ka na ako nga. Kagwapo na ko sa una. Gwapo, hindi ko rin. Gwapo ta kay. Ngaag ta. Asa na po ni siya eh. Mula agapod ka. Laag niya. Pangan to kung nimdrik ka limpyo. Hindi ko eh. Hindi kay. Tagkantag. Kita tagkuan na rin mga alam na. Mga litaw. Wala agad. Ay sos, pachuchuy ka diya. Ako niya. Ay, mabuhat ito si Papa eh. Sa mga litaw pa. Magpagwapo dyan na kaya mula kay. Kabuo na ba? Oh, yes, Daddy! Mura kag di kay sa una ra. Wala ang napod ka. Asa ka ka? Sos. Wala niya. Oh, sa una. Ina na ako sa una. Pero. Sos. Sa una. Ikaw pa ko. Agdan kayo na ibig ko. Nya karon. Sorry lang siguro. Magdulpas ba ni? Ay, sabar apa? Support lang kasi mo anak. Pero ang tao pa ko. Saan ka na ako? Kagwapo na ko sa una. Ang bunga.